Mga puso, doon na kita breaking news sa nining mga orasa sa pagkakaroon o ato kining ma-confirmar ang update gikan sa DOH mga kapuso kabahin ni mga huhungihong o doon ay confirmation ni karon uban ni Fame Marie Dumabok. Fem? Yes, Bob, di-kumpirma ni Department of Health Director Dr. Jaime Bernadas nga adunay kamaturan nga usa gyud ang nagpositibo na sa coronavirus sa dakbayan sa Mandawi. Human kini nga napakaron sa tambalanan sa usa sa kapribadong tambalanan sa dakbayan sa Mandawi. Mato sa direktor nga dali niyang gitawgan ang ulang buhatan human usab nga ni pa nakuyanap kini ang maong impormasyon diha sa social media gani batud pa man niya nga iyag yung gipangkahan nga nasuko siya kung nganong nauna pa sa social media ug wala pa siya una gipahibalo dinhi sa Central Visayas sa labot sa maong kumpirmasyon. Ang maong nagpositibo, Bob, usa kini ka Pinoy, lalaki, senior citizen, usa ka professional, apan wa kini travel history gawas sa nasod. Hinuon na doon na kani travel history dinhi sa ubang bahin sa Mindanao ug lakip na sa Manila. Usa na kana sa gitrace karon kun asa ug unsa pagiha kini nakuha sa maong nagpositibo sa coronavirus. Dugang ni Bernadas nga ni adtong Marso 6 o 7 na admit sa tambalanan ang maong pasyente. Og direkta kini gipaubos is a person under investigation. Hinungdan nga nihimo na usab og precautionary measure kung extra careful ang mga healthcare worker diya sa pag-atiman niini. Niadtong Marso 11 o 12 kini gikuhaan og swab sample nga gipadala sa kauluhan og mag-uhay lang karong hapon lang napagawas ang resulta nga mo lagi na nagpositibo kini sa coronavirus. Hinuon matud pa man ni Bernadas ang maing balita lang niini kay ang maong pasyente recovering na og matud pa man gani paduna kining i-discharge diha sa tambalanan apan dili pa kani i-discharge hangtod nga mapahimo ang ikaduhang test kung pagsiguro na nga negatibo na kini sa coronavirus. Dugang po sa ni Bernadas nga dili angay nga kumpiyansa, dili angay magpanik ang publiko, labi na kay napatuman naman sa tuang gobyerno ang mga quarantine lakip na ang dili sa pagsud gawas kung pagsud sa mga uban pang mga flight or barko nga gikan sa kauluhan ug niadtong mga lugar nga adunay nagpositibo sa coronavirus lakip na usab sa gipatuman pang ubang like kasama na sa curfew uban pang mga pamaagi aron nang gyud nga dili pa mokuyanap ang maong coronavirus. Hinungdan nga matod ni Bernadas nga lakip na usab karon sa gibuhat ang contact tracing niadtong mga kabanay ug ang mga nakauban sa maong pasyente nga nagpositibo sa coronavirus. Bob? Fem, asa man Cebu City residence or Mandawi City? Although ang maong ospital naas Mandawi. Kaya wala pa naghihatag nga dugang pang impormasyon ni Doc Bernadas kay matud pa man niya usa pa pud na sa ilaha pang kwaon nga dugang detalye sa maong nagpositibo. Ang iya lang gibutyag nga usa kini ka professional o usa kini ka senior citizen o Pinoy. Apan nang kung ang about pa sa dugang panini nga background mato di Bernadas kay gikan pa man sila po nihimo og tigom dinhi sa Capitol uban na ni Gobernador Gwendolyn Garcia o sa uban pa mga regional director lakip na sa PNP hinungdan nga iyaha pa ning susihon kung unsa pang dugang detalye kalabot niining nagpositibo sa coronavirus. So, Bob? Gawas ni Fem, nangabot naman kuno itong mga swab results nga gikuha niya itong miaging simana. Doon na ba'y pronouncement si Director Bernadas nga dunay positive ni adto or negative ba ka ang tanan? Before ni gawas nga informasyon kalabot ni usa ka nagpositibo kaganina ni pahigayon sa bulaing press conference si RD Bernadas uban ni Gobernador Gwen Garcia. Iyang giklaro nga ning adlaw dunay niabot nga 14 kagadihang buntag dunay niabot nga 14 ka mga swab sample sa ilang gipadala dito sa kauluhan. Ang maong 14 puro negatibo sa coronavirus. Ug kining baguhay lang ni gipa na kuha gikan sa kauluhan nga nagpositibo. Hinungdan nga kini pa naginusara ra ni nga dinhi sa Kabisay, dinhi sa Cebu, dinhi sa Cebu province sa Mandawi City. Kini lang una pa ang adunay nagpositibo sa coronavirus. Kini ang giklaro ni Dr. Bernadas. Katong 14 Fem, one final question. Apil ba to katong reportedly nga 27 anyos nga babaeng namatay sa ospital? Na apil ba dito? Usa sa giklaro po na ni Dr. Bernadas nga wa pa na-appeal ni ana ang resulta nitong 27 anyos nga person under investigation nga namatay nitong Domingo nga dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Wala siya na-appeal. Thank you so much, Fame Marie Dumabok, sa imong live report.